Carlos Yulo nga kaduha gyud ka gold medal inakuha. Humana gyud na yan dula no yang event. Wala na siya event. Wala na, uli na siya din sa Pilipinas. Bit-bit ang duha ka mga gold medals. Ihatag daw niya to siyang mama. Pila-pilay mga pila gyud, milyonaryo naman gyud. Ay, kana subay natoy listahan si Abi. Actually mga kasama ubay gyud. Kwentahe ang mga naminaw day. Estimate ani dili na magoy uban nga dili cash ilang gihatag but Yes. property in ana. correct. So lampas gyud og kanang ano but to give you kanang a list mga kasama no 10,000 million pesos gikan sa Philippine government and this is tax exempted. Wow, yawa na we. Free. And of course, house and lot gikan sa Philippine Olympic Committee. Nagikan pa na sa mga sa gobyerno gyud. Another gold medal from Philippine Sports Commission. 3 million pesos cash Wow, from cash. House of Representative. Oh, So diyan? lahi itong 10 million, lahi ning 3 3 million. million. No. 24 million pesos worth of condominium gikan sa Mega World Corporation, and of course 3 million pesos cash gikan sa Bounty Fresh Group Holdings Incorporated. 100,000 pesos free furniture worth gikan sa Apollo World Class Furniture. Kini mga pagkaon na ning mosunod, lifetime kana. free Grabe, no? Vikings buffet. Wow. Napay lifetime free food and drinks. Yes. Gabi naman Free ako sabay may lifetime pi. ramen. Sabay siya may dala. Napod siya actually gawas-an ng mga pagkaon. Napod siya brand ambassadorship gikan sa Toledo Medical Companies Incorporated. Wow. O gawas Grabe naman na ako. Rajuman rin. Tapos yung free franchise. Hoy, ganahantaan na nga From kape. Don Macchiato. Oh, Ayun, di ba? Tapos Tapos ubay pa. Ang ginahulat sa uban karon kay nahitabo man gud yan dula weekend. Yes. So basing wa pa ka meeting ang ubang kumpanya kung siya ihatag kay Oh, meeting sa. di ba katong kang Heidelin Diaz na Yes. atoy free ganing airline tickets Oo, or yes. yeah, nga Yes, kanang free. na-avail niya nga kung sakay ka ani asa ka pa dong free si Yulo. Mga ngana. O kaso gi-verify na mo ni Abi kadaghan mo gunang gawas ngayon ana kaso wa pa may confirmation Yes, wala pa from the kining said companies Yes. no. So kay Yulo og Sem Uyab, free lifetime ramen. Naikon na sa mga single karon i-message lang daw mga kasama Lagi ninyong idolo. nag-message ako. Ate, Kaya hang uyab manggo daw. Yes, Kayo ba? Jesus na yun. Nag-message lang Rajuman Oh. Yarin sa kang Yulo. I'm a fan po. Oh! Diba? Ano kung ginaingon sa Sana inyo? mo Paningkamot Okay na? Okay na? Tudahi. Okay na? Sige. Tudahi.